mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, no? Mayong gabi ka natong tanan diha, mga ka-listeners, no? Karon diha atong ipadayon ang laing sumpay ning Tugilano, no, nga sinuwat ni Bibi Parida Salgado. Sa dili pa diha akong basahon ning naipipila nga nag-comment, no, si Lenry Pumuno. Salamat sir, nagsunod na jud mi sa imong episode sa drama Listening from Dubai. Okay, salamat kayo, no. Lenry Pumuno sa pagsunod, no, sa mga sugilano gikan sa aron din drama. Thank you kayo ang Pinya Piramiro. O kang James Saviro. Magandang umaga Pilipinas, magandang umaga sa inyo, magandang umaga sa mundo. Ako ay naririto sa inyong channel. Shout out the idol ha, sa Pansawan, Nueva Vista, Don Victoriano, Tungbian, Misamis Occidental, Mindanao, Sorok City. Salamat kayo, no, James Saviro, no, sa pagpamina. O kang Len Sevmin. Thank you kayo idol. Wesa pa yan, no, Len Sevmin. Salamat kayo, no, sa pagpaminaw. O karon, no, di ta maglangan diya ang laing sumpay ning Tugilano na ginuwat ni Bibi Parida Salgado. Part 11 na tanong, mga ka-listeners, mga ka-followers, no? Ikaw, mahal kong libo. Deep velvet nights. Anak! Ma! Nak! Ano pagilak? Wakay sa nahitabo ni Renz. Ako may nakaigon nga nung nadunggaban siya, ma. Kalma lang. May nangabot. Tingalig mga ginikanan sila ni Renz. Ma! Ayaw kahadlok, nak. Wakay sa... Ako mo yung mga tubang nila. Mahimo bang mangutana? Kamo ba ang mga ginikan ng Renz, ma'am? Nakailade ay mo sa akong anak? Ako si Nikki. Higala ni Renz. Sorry, pero... Ako mo inakaingon nga nung nadunggaban si Renz. Ma'am, ako di ay ang inahan ni Nike. Midali sad kong anhi aron unungan ang akong anak. Pero nakaila ko ni Renz, ma'am. Ikaw di ay si Nikki? Ay, nakailo ka sa akong panganis? Gisuginlan mi ni Renz, mahitungod ni mo iya. Ha? Kumusta naman ang among anak? Delikado ba ang iyang kahintang? Nagpadayon pa ang operasyon. Ay, rest assured, ma'am. Ay, wag na mo biyahe ang inyong anak, ma'am. Soon baya na mo, Sir Renz. Niabli ng operating room. Doktor tingali ang migawas. Nganong nagpalayo man tan nila bay? Wata kinanglana, Gab. Alkansi ka. Ngano alkansi man? Di ka makadungog sa ilang di pa nagsultihan. Sagdi lang. Tingalig libakon ka. Ay, sigunsan nalay mong nahuna-hunaan da. Nay, mamaulit ha? Pabilin lang ko. Magunsam ka din Maminaw sa ilang di pa nagsultihan. Uy, unsam tao gaywa kay labot nila, uy. Naaman si Terry. Siya ray akong pakigsultihan. Mamauli na lagi ta. Pabilin lang ko bay. Maayo nang dunay makalaban nimo. Unsa? Ilaw niya kang libakon. Nayabag ka naman tingali? Ikaw lang lagi biya dinhi sa ospital. Basta ako, magmarites una ko dinhi. Salamat in taon. Luwas na day si Renz sa makuyaw nga kahimtang. Og stable na ang iyang mga vital signs. Buutan ang akong anak. Busa pa nalipdan yun siya sa tuwa sa taas. Husto ka. Dako sad mikutang buot ni Renz. Kaya kung dili patungod niya, mahimong naagaw na sa mga snatcher ang bag ni Nikki. Ingon gyud ana si Renz. Mulaban gyud na siya. Labi na sa mga tao nga gikautangan niya buot. Kami bitaw sa iyang amaan. Sobra ang kakuyaw nga gibati sa dihang among nasayran ang nahitabo sa among anak. Ay,
sweldo manggod sa akong anak, ma'am. O magpadaon ta siya nako ba? Sa diyang nahitabo ang insidente. Mao di ay nga kanunay ang gibalita ni Renz kanamo ang imong anak. Nakadahig kaayo siya ni Niki kay mapinanggaon kang anak. Wa ko'y amahan, ma'am. Og, may duha ko ka mga manghod nga nag-eskwela. Pero baya gyud nako obligahan ni kay kaluoy sa Dios. May pensyon man kung madawat gikan sa namatay niyang amahan. Angay di ay tang magpasalamat nga nakabaton tag-anak nga buutan o masinabuton. Mangita pa di ay may private room nga mabalhin na ni Renz. Tuwa pa kuno siya sa recovery room. Tabangan ti ka, ma'am. Kami na lang sa amahan ni Renz. Pero manghinaot ko nga dili una mo mandakaw. Huwato na mo nga maplastar una mo, ma'am. Hoy, kung niya pa mangta? Wala ka naman si Joren? Tungod di mo, Yabag ka? di ikaw gustong bantayan? Hindi ay, murabi ka kumbog. Tingsi lang ay. Ano imong kuno kong bantayan? Unsa man ko, batang gamay nga kinahanglan pagbantayan? Ingon ana man yun ang in love. Iring. Hoy, dili ikaw gusto na kong mabantay na ako, no? Dili ikaw. Renz, ayaw sa paglihok. Matod sa doktor, kinahanglan makapahuway ka. Niki, Ako, Renz. Salamat. salamat sa unsa. Sa imong pagpuko nga dili mas natsang akong bag. Iba na bitaw ka. Unsa ka kay importante sa akong kinabuhi. Renz. Pahuway una. Ni ayaw mo mga ginikanan. Pahuway, ha? Ayaw ka biyahe. Ni ara ko, Renz. Dili di kabiyaan. Manang, murag dili na gyud kapungan. Ha? Unsa dili nagkapugnan? Mabihag na gyud ang atong wafa. Kinsay mabihag, ter? Hoy! Di ba nagihapon ka? Uy, yo! Unsa yu? Nguyong-nguyo. Di ko masako. Nga di ba ka masuko? Igwalis man tang duha. Oh! Kita ragong gagmayang nguyong-nguyo sab ka. Nanan, unsa? Kamo ba, no? Kamo ba? Papagyud mo mutobo. Mura nang gihapon mo mga bata. Pero, tempagod, tere. Unsa to imong gisolte? Unsa nabihag? Ay, kuan ba? Murag maluoy na gyud si Wafa ni Renz ay. Murag sila na gyud duha ang magka-love team. Oh, naaragyod ng Niki, tere. Di gyud ko manghilabot sa problema sa iyang kasing-kasing. Ako nang, Ngano, unsa man ka? okay ra kag magkalabti military. Hoy! Ako'y mo protesta! Iha, salamat sa imong pag-unong sa mong anak, ha? Pero murag, nagpaabot ni mo ang imong inahan. Kami dalay may baw ni Renz. Pa, imong gihingin na sa Niki? Ay maikaw ta sa mama ni Niki, anak. Sige, Renz. Mohapit lang unya ko ini kabuntag. Og mo diretso ko gikan sa office. Promise, Nick? Cross my heart. Again, salamat sa heroic deeds. I really appreciate it. I really mean it, Niki. Di ko gusto nga mubati ka kalo. Ingon ka na kamahal ako. Mo gawas na ko, Renz. Sir, ma'am, mo balik lang unya ko ugma. Magpaabot mi, Niki.
Ngano ka, te? Ala, kay ngano ka ko? Makasabot kay ko sa imong pahiyom, te. Nakasabot gud kaayo ko. Gusto na. Alam mo pagsungugay diha. Ang importante nga way daotang nahitabo ni Renz. Maugid, ma. Og ang labaw mong angeng masayranak. Nga dili gyud ko manghilabot sa problema sa imong kasing-kasing. Ma, Ang ipahimatngon ko lang nimo Nike, nga ayaw himo ang hinungdan ang pagkahiro ni Renz aron dawaton mo ang iyang pagpaninguha nimo. ma. Nasayod ko nga nangamoral na si Renz nimo. Kung may pagbati ka niya, may mo dawaton mo ang iyang gugma. Ang dili ko lang madawat nak, nga imo siyang sugton kay iyak kang giluwas. Ayaw himo ang rason ang kaikog, nga gibaslan mo lang ang pagluwas ni Renz nimo. Kung imo siyang dawaton, kay mo idiktar sa imong kasing-kasing, tumanaon sa magipitik sa imong kasing-kasing. Murag impasta ng utang. Ano man? Uyab na sila si Renz o Nike? Manguyab kahato si Renz, nga murag dili pa man to makasulti. Ay, yung siyang dito yung gingon nga, impas na ng utang. Suod na gud ang parents ni Renz og sinang miding. Uyab na balagi sila si Nike o Renz. Wa pa lagi, pero hapit na. Dili pa ko mo surrender. Kana gyud, I shall return. Unsa? Unsay, I shall return. Ay, sayop di ay bay? Dili day I shall return. I shall die di ay. Oh, kau gyud. Basta di gyud ko mo surrender. Bay, kung ikaw pa kayo nakamatngon sa mga snatcher, muduol ka aron labanan si Nikki? Sure? Saman, huwag kay salig na ko. Bulahunon pa. Si Dulpo nalay ako panhion. Gishoot na bay. Mupauli na ko, nak. Oh, nganong ingon ni ana may imong tinan-awan? Doon na kay itog anak ko, nak. Sige tugan. Sa ako nang gikaingon, dili gyud ko manghilabot sa mga personal nimong mga problema. O baka pagbati. Sahi sa kanunay kong ipahinumdom nimo. Wa kay obligasyon namo sa imong mga manghod. Makasabot ka unsay akong desisyon. Dinupa ang akong mga kamot. Aron hangpon unsa may imong desisyon, nak. Pero siguro alang yun ha, nga dili nimo mahayan ang maumong desisyon. Ma, Nahigugma ka ni Renz. kadto pang nagpatambag ko nimo tungod sa petal. Murag may luna na si Renz sa akong dughan, ma. Mauman di ay ka na. Dili ti kapugngan. Pero ayaw lang pagdali, nak. Siguro ang imong kaugalingon kun malipayon ka ba unya o ba niya. Ma, Si Jorent, nga naman si Joren. wa kay gibati ni Joren. Nakaila na ta niya. Wa gid, ma. Mas bugat si Renz. Nakuha ni Renz ang akong feelings. Akong ihatag ang imong katungod, anak. Dako naman ka. Basta wa ka gyud nako obligaha sa imong mga manghod. Labi na gyud nga rin namo. Unaha ang imong kaugalingon kalipay, anak. Adto na gyud ka na. Adto nako. Uban ka? Ala, ngano kang akong pauban nun? Kanya, si Wafa na lang ko sa diri. Ikaw sad, di gyud ka kakomedyahan. Uy, murag tinud-anay naman ang imong gisulti nga doon na nailabtim ang akong anak. Ayaw sige hagsungog si Nikki, ha? Di, uy. Ano taong ako masungugon? Unsa na imong anak bata?
Naibawa masab ko manang nga tinudan ay gid ang pagbati ni Renz nga to sa wafa na akong niece. Bantayi ang imong pag-umangkon, ha? Ay, of course! Bantay bitaw. Lagi! Sige, pauli na ko. Ihatod ka na ko na. Ina lang. Sa bantayes ni Nikki, ha? Bantay agad. Tingalig bantay sa lakay ka, ha? Ay, di lagi. Bay, tuwa na siya ng meeting. Anong day kon, tuwanas ng meeting? Di ni mo ihatod? Anong ako laging ihatod? Maubya to'y sinugdanan nila ni Renz ug Nikki. Unsa? Kadtugong nasaypan ako nga nagtaban sila si Nikki ug Renz. Mangita ko akong diskarte bay. Basta, di gyud ko musurin din. Kung di ka, ako nalay muhatod ni ng meeting. Oh, nganong ni Akagab? Kay wa man ko didto. Karaan. Pauli sa inyo, oy. Di ka tawaan nanang, Dili, boring. pero ganahan ka maimo kong manghod. Unsa ka? Kung ako lay mabana ni Tiray ng meeting, di yung ka magmahay. Ug wa yung kay bahaw sa inyo. Ano? Oy, di ko magpapuyog na kog kaon, Gab. Di man ako'y mukaon sa inyong bahaw nang. Magbuhi man ko baboy para namong duha ni Terry ug ang inyong bahaw ipakaon ako sa baboy. Nakakita agad kang Nikki pa. Ang may katarungan di ay kang mabuang niya. Gwapa man sabdi ay. Buotan sad ma o masinabuton. Parison baya mong duha. Ang ngayan unta mong duha. Anong naunta man ma? Okay, wa pa man kasugta. Pero karon sana itabo na ko. Nakasiguro ko nga iyan akong sugdon. Siyaro, di bigyan siya mutuo nga indap ko niya. Renz, ayaw mo ang rason nga kay nadunggaban ka tungod niya, mahimo ka na niyang sugton, ha? Wa na'y challenge nak. Di gihapon ka magmalipayon kung tungod lang kay ni ka din sa ospital tungod ni Nikki, iya na kang sugton. Gipamatudan man ako nga inabig ko niya pa. Musugot ka na nga, uyab mong duha kay napugos lang siya. Hain may unity of feeling sana. Kinahanglan nga kung sugton ka man ni Nikki, kanang gikan yun siyang kasing-kasing. May katarungan si Papa nimo, Renz. Wa ganita magkasiguro nga kung tinud-o ni Nikki ang pagbisita ni mo dinhi. Oo, iyan ang buhaton tungod kay naikog lang siya. Abdi na yung puntahan. Siniki na rin na. Kumusta naman ka? May kalitog. Gaan ang akong lawas, Nick, nga nakakita ni mo. Ikaw, gyud. Huwag gid mawa ang imong pagkakomedyante, ha? Tuod ay, nadakpa na ang duha ka snatchers o gipangita pa nila ang usa. Ang midunggab pag ginimo mo ay nakaikyas. Mau ba? Paariyaw niyang nakadunggab na ko, ha? Nganong imo bang paaliw? Akong pasalamatan. Nganong imo mang pasalamatan? Kunwa pa ko niya nung gaba. Dili ko duawan sa kong love of my life. Maayo hinuon. Sugot ka lang di ay nga operahan kag pila ka oras. Mabuhi magid ko ba? Tungod sa gahom sa kong kasing-kasing. Wa lagi ko mahibaw, Renz, nga makamao ka ba di ay mo balak? Basta in love, ma. Renz, dili ba ako magdugay, ha? Huh? Nahibaw na ka.
Doon ay work ka nagpaabot na ako. Okay ra, ni. Mayo, tag. Muani ka lagi hapon. Gikan sa office. Moderetso ko din eh. Yes. Hi. Why, ganong niamang ka? Nagsusi lang. Susi. Gusto mo mong gisusi? Ikaw good? Oh? Rusak lang may mong sikyo na ako, oy. Paita. Si cute gyud. Concern magkakanako. Ako makain mo gibantay yan, di. Sikyo ka. Ganong niya ka, oy. Nag-check up lang good nimo. Check up? Sa ko masakit ton. Check up kag, humana ba kong kaon, no? Bright ta gyud ni akong love team ay. Love team sa imong mata. Kaswerte sab nimo ako imong mabana. Why? Swerte yun. Dili ka pwerte na kung di malasa. Swerte lagi ka. O sabay makaswerte na ako, be. Gwapo gud ko. Mapiksan ko ha. Pauli na, oy. Pauli kay manlimpyo ko. Mana ba kag kaon? Mana, oy. Dungan mi sa akong wafa nga nis. Namakak man ka. So? Naa pa man lagi tinabunan nga plato. Dali na dear. Mga unata. Why? Kahilas ni mo. Ay. Hoy, asa ka, oy. Bukaon! Kumusta naman si Renz? Okay naman. Ang nagadunggam niya. Nakaikis mo kuno. Nadakpan na, Joren. Maya noon. Asa man di ka? Mukoy ko ni mo. Mudo usab ko ni Renz. Ha? Mukuyo ka na ko paingon sa ospital? Pero nga, makabisita sab ko ni Renz. Nga no? Off-limit ko sa kwarto ni Renz. Dili sa tingali, Joren. Pero, sorry lang yun nga dili ko magpauban mo. Ha? Hinaot nga imo lang kong sabton. Kung dili mo ko magpauban mo. Pero anytime mo bisita ka ni Renz, okay naman gitingali. Dili lang ko gusto nga kitang duha mo'y magkita ni Renz nga mo adto sa ospital. What's the matter? Gibalibaran man ko na Nikki nga. Mao ba niya pagbisita niya kang Renz? Wala, oy. Kano mo uban masad ka? Pero nga, may kauban siya siya paglakaw. Tingali, at nga nasab siya sa mga snatchers. Hala, no? Saan pag-atang sa mga snatchers? Nito ano mas las kwarto nga rin ni Hasan? Nadak pa na ang mga snatchers? Hagpayra? Basta, ang bugtong lang yun akong tumong. Mo ni, nga, may kauban si Niti sa iyang pagpauli. Kung ikaw lagi pasultihon. Pero, kung ako isang wafa, mo ay pahuna-hunaon, bad image. Unsay bad image? Bati bang tan-on, nga mag-uban mong duha. You know na. Nalandig ba sa operating room sa Renz, ha? Kay nadunggaban siya tungod sa paglaban sa akong wafa nga nis. Nato lang yun nga, si Renz mo ay nakakita ni Nikki. Ano di ay? Kung ikaw pa to, magpadunggab sad ka. Oo. Ay, abdi ka. Di ka matuo? Ay, nga mo tuo man ko. Gawa mo ko'y nakita. Laban magon kang Renz. Agay, sour graping. Klaro man ba? Well, no comment. Ang inyo na nakita, ang gawas. No, sa gawas na inyo nakita. But deep inside, gisakitan ko. Yan naman di ay. So, hay, magmahay ko sa akong kaugalingon. Unsa may magimahayan? Nganong, gidali-dali kong anak sa akong inahan. Unsa? Huwag gimi magdungas pagkatao ni Renz, oy. Kaya kung maupaunta ni nahita po, no? Ako, yung ilugan ng akong wapang nga nis! Ring! Kumusta naman ka? May kalit ko kalagsik nga nakakita niyo. Mao ba?
Luya kay ko ganina. Kayawan ganit ko. Nga naman. Di ko ganang mukaon. Renz, kinahanglan kang mukaon. Labas pa ba ng imong operasyon? Pero karon nga niya kananig. Mikalit o kahayag ang akong mga mata. Mura na hinom ko gikotom. Gigutom ka? Mm. Pero, nahurot man lagi ang imong rasyon. Sila magod si mama ug papa ang nangaw na to. Ako sila pangutanon ha. Ayaw lang pod kay sigurado magin nga mauwaw na sila. Ha? Nahibaw ko. Gusto ka lang magpahungit, no? Bitaw, joke na tong ako eh. Okay. Misakit lang nun akong operasyon na. Pagbantay, cute. Mag-uwal ka, Nick. Of course. Ako ba may nakaingon nga nung ni Aka din mo uba na ba dayon tato si Joren din Giingnan ka niya? Nananghid siya na ako. Di ko kanahan. Nahibaw ko. Hinungdan nga ako rin gid sing gibalibaran. Salamat sa imong pagsabot, Nick. Pero kung siya rin mo anhi, imo gid siyang pasudlon. Amigo gud mo. O concerned sad siya sa nahitabo nimo. Okay ra kung siya rin man eh. Ila ko gusto nga muuban siya mo. Nga naman. Ako gud siyang kripal. Busa, di ko ganahan. Nga kauban mo siya. Inigsod mo din sa akong kwarto. Narisgrasya di si Renz nang? Lo, nakaila kang Renz? Nakadungong lang siya ngan. Maubaw niya nga nanibaw man ka nga nadisgrasya siya. Nanawag mong si Gabog. Siya nagsulti na ako sa nitabo. Iya ko nang guluwa si Nikki. Oh, naibaw naman di ka. Nga nung mangutan na pa man ka nako. Tahapon ni mo nang uy. Nangutaan na ragani ko. Anong pagsiguro ba nga tinuod ang isulti ni Gab na ako? Sa ato pa di ay nagduda kang Gab. Gawa nang uy. Oh. Pero nanigro lang ko. Kay dito gud ka gikan sa syudad. Nang tinuod ng hero si Renz. Tungod kay imong giluwa si Nikki gikan sa mga snatchers. Unsa pa'y gusto ninyo ipangutan na? Bebe, ting babe, unsa pa man? Ha? Tagaan na pa taong kong trabaho, Dulpo, oy. Dili may mo magdugay ko sa pagpakigatubang ni mo. Ay, sagdi na lang nanang. Ay lang kong suginli. Total, mituo man ko sa gisulti ni Gab na ako. Konfirman man sab niya, ni Joren. Bright, gid kaayo mo, no? Ha! Bright mo sa inyong pagkamarites. Bright mo sa inyong pagkamarites. Ano kang init man si nang hiding na ako? Usa ka kung... Ayaw eh. Gabao niya kung suwayan ako siya amoral. Kumusta naman si Renz, Wafa? Nibangon naman to siya sa akong pag-adto ganina, te. Bantay ka, ha? Ha? Nga naman, te? Solo-solo rin yung pamisita niya. O yung kamagdana ko, no? Aron makakita sa ko sa akong amigo. Gasto naman good, te, kung mo pauli pa ko din, aron pagkuha ni mo. Ay, okay lang. Aw, nakatultol man ka sa kong office din, oh. Nga naman? Atoan na lang hinawan ko sa office. Aron magkuyog tang duha nga mamisita ni Renz. Ugma ba? Dahay na lang, oy. Nakatultol naman ako sa ospital. Ako nalay adto aron makakita ko sa akong idol. Imo siyang manok, no? Ang buot ako ipasabot, nga imo siyang gitabangan aron maduol gid nako, no? Obvious ba? Kamot lang. Unya, Wafa. Sige naman mong kita ni Renz. Imo na siyang gisugot? Unsaon man ako pagsugot niya, ti. Ngawa man siya manguyab nako. Kung manguyab na dahil siya nimo karon, imo na siyang sugton. Ti, ayaw bigid pagsulti ni Renz, ana, ha? Uy, ay kalimot. Gisugal ni Renz ang iyang kinapuhi tungod nimo. Siya di ka makonsensya. Oh, wa man ko ikasaway niya, ti ba?
Dili pa lang gid lagi ko gustong manguyab karong higayon na. Tungod nila ni mama og sa akong manghod. Pero, doon na kagipagbati ni Renz. Kani adto pa man. Ay, sas na! Ay, na! Ayaw ba pagsulti ni Renza? Nga naman, iba pag siyang pantuson? Siya rin naman sa gawa pa. Iba pang sugto ng gugma niya nga. Magpakamatay naman gani siya tungod sa pagluwas ni mo. Te, Kabaan yung kang Renz pa. Mulahos ka sa ato, ma, kung magkagawas na ko din sa ospital. Kinahanglan nga mo pahuway ka una. Unya ang akong trabaho. Ay hatagan man kag sick leave sa inyong kompanya. Tulong gyapon ko sa boarding house, ma. Unsa may imong mahimo sa boarding house? Way makaatiman nimo. Di may mong malayo ko ni Nikki, ma. Ay nga dong maguna-una ka man ni Nikki. Dili pa man mo uyab. Naibaw ko, ma. Pero hapit ako sugto ni Nikki. Ma, ayaw ko ipalayo ni Nikki. Renz, dili sa mahimong tumanan ka namo sa imong gusto. Imong kaayuhan ang among gilantaw. Kung may pagtanaw gyud si Nikki nimo, nakasiguro ko nga magpaabot siya sa imong pagbalik sa boarding house. Basta, ang among pagbuot ni Papa nimo ang matuman. Adto kauna mo pahuway sa ato. Ma'am, wa man lagi si Renza iyang kwarto. Unsa? Wa si Renz? Wa lagi, ma'am. Dito ko gikan. Uy, hain man na ining bataa, uy. Di man gud siya gustong mo pauli. Unsa dili gusto mo pa uli, ma'am? Sa amo, god. Maoy iyang tuyo nga sa boarding house lang siya magpabaskog. Dili ko siya gustong malayo ni mo. Ha? Maulag eh. Nianat ta sa iyong kwarto. Niara man lagi ka, Renz. Malaya sa gudunta ko. Unsa? Nakitaan ka man ako. Matong madali kong balik din, eh. Ay, paita ni mo, Renz. Imo bang kumpatsyon sa kahadlok? Sorry, ma. Renz, dili ba ako medya ang imong gibuhat sa imong mama? Nasuko ka? Wa man. Pero musamot ang akong pagka-guilty kung biya pa gyud ka. Bago pa ko kag-operahan. Unya mo layas ka? Oh my God. Gusto lagi kong adto lang ko mupahuway sa akong boarding house. Na, sige. Ang imo na lang amahan ang papaulion ako sa ato. Ubanan ka na ako sa imong boarding house. Thank you, ma. Ngano nagpakuyaw man ka? Ikuyawan di ka? Ang. Pagkablin ako sa platahan, wa naman ka. Mulakaw bitaw gidunta ko, pero nakitaan lang ka. Hinungnan nga, midali ko balik din, eh. Nga naman. Di ko gustong malayo ni mo. Renz, Ingon ka riyan ay kamahal. Alang ako, Nikki. pero dili pa ko andam nga makigrelasyon. Maghuwat ragod ko. Samot man sa kukakonsensya ni mo eh. Kung nakonsensya ka, may pagbatik ka din ako. Pero dili palagi ko ready. Gawas pa. Nakasaad ko ni mama nga tabangan ako ang akong mga manghod. Gisabot mo na akong imong kahimtang, Nick. Mao gani nga giingnan ti ka nga anak ko mapaabot. Basta nga nasayot kang ingon ka ni anak, kalab na ko. Tambot lang ni mo eh. Naluoy ba akong mama ni mo? Naibaw mo sila sa mama nga ikaw nga akong love of my life. Badiha uy. Lagi, honest. Love of my life. Ikaw ra gid ang importante sa akong kinabuhi, Nick. Karong pagigkumay ko, ma. Og giampo ko kanunay sa Lord nga dili unta ko mapakyas sa... Te, nga na nanawag man ka. Naato ka sa imong office? Di ako sa ospital, te. Ay,
day. Magawas naman si Renz, te. Huwatan na lang siya diha. Ako di mo what? Mukuyog man ko. Ah. Manungog na sad ka, no? Ako lang ning ubanan, aron dili mo layas. Kasi mo layas. Si Renz. Uy, nga nung layas man siya. Mao man lang tay gusto sa iyang mama nga paulion siya. Aron maatiman siya pag-ayo. Pero, dili gusto si Renz. Og mao tong mulayas unta. Oh, madly in love. Sakto na ti, uy. Atangin na lang ang among sakyan nga taxi. Ganus aman? Karon good. Okay. Paandamon ko ang banda. Banda? Banda good. Musikero sa Pardo. O, kada bang drum corps? Wala, no? Pulos lang yung kabinuang, ti, uy. Sige na, te. Magatang na may taxi. Hala? Ngano, te? Di apay mo nalis ato si Joren. Oh, te. Ayaw tong ani si Joren ha, nga karon mo gawa si Renz. Kung mahimo, dispatsaha dayon si Joren aron makabiya dayon siya sa ato. Nganong naniraman ka, Ter? Mulakaw ko. Maong nanira ko. Doon na day magbuot na ako. Wa may magbuot nimo kay niagog ka magpuyo din, he. Kuan ba, naibong lang ko ba, nganong nagdali-dali kang nanira pag-abot na ko? Element of timing. Ha? Wah, sabot akong gisabulti. Oh, English hinoon to. Pero sorry lang, Jorin, ha. Manira na ko kay mulakaw ko. asa man ka? Kuyog lang ta. Unta? Mulakaw ka. Kuyog lang ta. Aron doon nagkikauban. Tingalig, atangan na sab kag snatchers. Uy, what do you think of our family? Snatchers Hunter? Ngano man ka, oy? Sige na bitaw, Jorin, uy. Una lang. Oh, dili ka magkikuyog na ko. No. Siga, brade, imong kuyogon. Ipamugos gyud nimo ang nguyo-nguyo? Sige na lang, oy. Di ka magkikuyog na ko. Okay lang. Adto na lang ko. Ha? Bye-bye! Uy, anong pang kamulakaw, uy? May babay na gud ka. Sige, adto na lang ko. Kaluoy sang Joring, pay. Nakahimo ako gingilin niya. Nakonsinsya manuon ko, eh. Lando, ako ba katong tawgon? Ay nalang di ayo, eh. Nagatang na ba siya taxi? Ay, nabuang na ko ini. Nagkabuang na ko. May nanawag man. May taxi ra bang nagpaingon na dinhi nga waysod. Ako unang susihon kinsa nanawag. Ana, si mama man di ang nanawag. Masod ko balik sa ospital kay tingalig labnihon nga akong sa home phone. Hain man di ayron kanak. Di ako sa ospital, ma. Pero nagatanggog taxi. Mopauli ka na. Karon mo gawa si Ren sa ospital, ma. Ikay kauban ni Renz nga mo gawas. Dili, ma, uy. Di naman yung mga ginikanan. Pero naatol man nga di ako maong ako nalang nagatang og taxi. Mao ba di ay. Suod ka na di ay sa mga ginikanan ni Renz. Ma. Ay, ayaw ko lain na sa pagsabot na. Malipay sad ko nga may lain kang hatagan sa imong pagtagad. Mama, uy. Giandam ko na ba yung akong kaugalingon, ana? Nga, anytime from now, my boyfriend na, ang eldest nako nga daughter. Ma. Hoy, Niki. Ay, pagsigig mama diha, good. Dako ka na, ha? Sobra ka pa gani sa legal age. Og imo ang tanang paghukom alang sa imong kaugalingon. Nikki, ikaw dalay mahibahang mo pasensya, ha? Nahago ka lang noon. Wa, ma'am, uy. Natol man sad gyud nga dito ko sa ospital. Unya, doon na pod migipoy ani Renz. Natural man tingali ka makikuyog ko ninyo, ma'am. Ikaw na lang may bawa ni Mama Nixa. Sentimentalist yun na siya.
may kugon. Ay, natural, uy. Maikog yun tang Niki. Mayo untag imo pa siyang uyab, kay di ko maikog. Dungog ka daw, next. Mitabang nag-amoral si mama, ha? Ikaw, gid, Renz. Dali kayo kang makaling og istorya. Tinawad basat nga, boto ni mo sila sa papa o mama. Di ba, pa? Ma? Hoy, ay may i-appeal si Papa ni mo, ha? Kay ikaw may nahigog man ni Niki. Panigamot og imo. Kay yung pangayog ayuda sa imo Papa o Mama. Ah, Renz, naunsa ka? Kilit og sakit ako sa man. Tabian ka man, good. Bitaw, Renz. Ayaw sa palabig tabi, uy. Likay lang una nga makatawa ka. Paitang. Dool na ba ang imong boarding house, Renz? Dol na, ma. Bantay bay. May taxi nga mihunong. Mayong pagbuminaw Uri sa gidalig Let's sira ni Tira yung Pinoy. putahan. Mugawas gida siya pero dunay giatangan. Ug katong taxi, mo'y giatangan ni Tiray. Daligab. Atong ato ng mga taxi. Unya, unsa may atong buhaton? Bahala na kung siya mahitabo. Nagkasiguro ko, na si Renz ang sakay sa mga taxi. Kauban si Niki. Kahit na yung gab. Ayaw sa sa pagpaminaw ni uban pang sumpay ng Sugilanon na sinuwat ni Bibi Parida Salgado. Sa palihog na ikunog, subscribe sa kong YouTube channel. Daghang kayong salamat inyong pagkanunayong pagpaminaw.